Ay, salamat. Nakapadala. Nagkita akong anak na nasa abroad. Ako yun. Sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Buti pa sabot. 50,000 ni siya. Kaya dako manik siya kayo value diri sa Pilipinas. Ay, salamat. Makapahimo na dyan ko sa among CR. Ipatiles na ko among CR, among lababo, ug ang among sala. Dayon, dako naman kay ning 50. So, sobra-sobra na ni. Mupalit ko og TV. Kanang dako kay nga TV. Kanang para mainggit to among silingan kay sus maglakot siya kay ko na among silingan kay ug kung say akong paliton, mupalit man sad. O nga, palit ko na kong TV kan mahalon kay para dili siya kapoy kay wala pa siya abroad nya. Ako kay yahay ba kay ko kay nandi ako abroad ay siya wala. Tanaw na to karon ko magpalit ba siya kay magkamamo lagi na siya kay kuan rabi po na iyang bana. Dili lagi na siya makapalit mo na ako na siyang painggiton. Tanaw na to karon ko maka-afford ba ka kay lagot maghuna-huna anak ug kung siya akong paliton palit sad siya nya. Mayroon ba og kanang kuan ka mangutang ra ba gyud siya sa 5-6 kay para lang makapalit siya. Ingitira kaayo sus ko ako anak niya. Ako nang ano na man siya tao nga kanang maingkit jud sa tuwa ba nya kay kuan ra ba ultimo ra man pud siya. May man ko kay mamalit ko mga gamit kay naman ko'y abroad dalawa pero tinakanan ako kwarta ko. Sus yun na siya manang maingkit na siya karon kay nindot naman sa niya akong balay tapos makapadala ko through si Inday. Palit ko ka ng salasit nga nindot kayo kay para maingkit na sad na siya mangutang na po na siya sa 5-6. Ay may rasa po kay para matampugan na siya utang kay ako dyan na siyang katawan kay mag-ingit-ingit siya na ako niya wala siya ika-afford mangutang siya sa 5-6 matambakan siya sa utang niya sa 5-6 kung saan niya na pagbayad niya kung saan naman trabaho sa iyang bana mamaligya raman ka